Bahalag way sudan basta na bugas. Dapat sa ilaha, dili sila magsayog ninyo. Ay mo, may importante na to adlaw-adlaw sa... Natadri sa Leon Garcia mga katropa. Mga tanata karon sa ilaha kung asay mas nindot nga ibaba nga presyo. Presyo sa lana o presyo sa bugas. Ato ang madunggan ang ilang klase-klase nga mga reaksyon diri sa may Leon Garcia mga katropa. So let's go. Sa pangalan nimo? Marites Candaso. Taga diri. 50 na. Pili ba na? Isa ra, oy. Asa ba gusto nimo nga muubos? Presyo sa lana o presyo sa bugas? Bugas tanan. Ay mo, may importante na to adlaw-adlaw sa uglana sa importante magyapon na pero mas importante atong kaunon. Manawagan ko sa gobyerno ug mahimo ipaubos ang presyo sa tanan mga unsay kinahanglan mo pagkaon. Karon kumusta kinabuhi ninyo? Maayo say dili pero makakaon lang gihapon. Bugas mo maabot sa presyo nga 20 pesos? Maabot ba ka? Ay sus kadakong kalipay. Kay mga batan-o na sayo nagminyo ug mahimo iwasan lang sa ninyo karon kay mahal kay atong mga pamaliton. Ug mahimo iwas-iwasi sa anang mga kwan igat-igat din na eskwela sa mo. Ay importante karon ang paningkamot og eskwela mo og tarong kay para asa ra gunang kaminyoon maabot ra man na siya. Ang gusto nako na mobaba ang presyo sa bugas ug tanan pamaliton. Ako na si Edgar Miruntos, taga Purok San Pedro, Quintay Dos. Nay asawa o nay uyab? Sawa. Dili ka mag-uyab-uyab. Ha? Presyo sa bugas o presyo sa lana? Presyo sa bugas. Nga naman. Para boss ba, ubos ang presyo sa bugas ba? Pahit na tani. Kaya naglisod na ta. Bahalag way sudan basta na bugas. Kaya pwede mo ng sudan palitag binamos. Importante siya sa bugas yun. Pinaka-importante ng bugas. Pwede ko na lana po. Ipaubos na gamay. Gabriel Miruntos, Taga-asa? taga Daring Gersa, Tipor, Presyo sa lana o presyo sa bugas? Bugas. Nga nung bugas man? Mao may kailangan na to. Na ba kay motor? Wala ka nila. So sikad lagi mo ha? Oo, sikad. So para si mo, dili importante ang lana. Dili, sigat-sigat naman ko. Bugas lang. Pangalan? Joanna po, taga Margarita, Buhangin. Asa may nindot nga iubos? Presyo sa lana, presyo sa bugas? Presyo sa bugas. Taas magud siya ang bugas. Unya, sa mga tao ba na maglisod sila palit kay dako siya presyo. Pila mang presyo gusto nimo sa bugas? Kung ikaw pabuton? Ay atong bugas magud sa kilo ron 58. Dati marag anto 45. Ang gusto nako unsa sa bugas na mo bubo jud siya nasa mga 35 para ma-budget. Okay ra si mo, walay sudan, basta importante na bugas. Okay ra. Dapat sa ilaha dili sila magsayog ninyo kay dapat sila mag-eskwela sila para na sila ikaugmaon. Ug mao to inyong nadungog ang klase-klase nga mga reaksyon nila na gusto nga bugas lang ibaba o presyo na uban gusto nila nga pati nilang pudlana kay mas importante gid ang bugas. Bahalag walay sudan basta nalay bugas. Kasagaran bugas gid nilang tubag. At ang ina pud sunod kung asa na pud ta dapita mapadpad